Kamo mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa makausapan ni ining takna Ginoo, kami sa gihapon maghatag pagdaig pagpasalamat sa imong ngalan. Ug nagpasalamat kami ni ining kahigayunan nga nagapadayon nga mapugas ka maturan dinhis kahanginan ug magpanalangin ka sa tanang mga taong nagapamati karon. Salamat nga imong tubagon ug gihatag nga among gipangayo giampo tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa kutob sa giabot ug sa nang naminaw dinis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit o nasod sa kalibutan nga nagsunod atong programa through Facebook Live. Welcome. Well, sama sa nandan higala, ato gahapon ning basahon ini ang mag-iban ta og pipila lamang ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Kay aron nga iban-ibanan bisag ginagmay lang, no? Kay nahibaw naman mo sa ato nga sitwasyon, no? Ginagmay raman ang atong makuha. Sir, maayong hapon kaninyo. Expired na ko. Ako lang i-text daan. Happy birthday o happy listening kang Boboy nga kanunay nagsunod inyo aning programa. Boy, kadtong atong gisabutan dili to sure nga madayon boy kay ang buyer daw 50-50 tungod kay wa pa kuno ang iyang asawa mo uyon basin og dunay changes ayaw lang gyud paglaom ni adto. Gikan ni kang Weller. Okay, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa programa. Okay, maayong gabi Brad John. Boyax ni nakatag-an jud ka Brad. Ulitaw pa ko. Medyo may edad na. Kay way swerte sa mga nagsaya. Unya kay dili man ko sa nagkarsones. Okay, daghang salamat Brother Boyax. Ang tinuod Brother Boyax, mas gaan-gaan og jutay ang kinabuhi sa ulitaw kaysa pamilyado. Pero mas daghan og advantages nga may pamilya kaysa wa. Balikon ako, mas gaan og jutay ang kinabuhi sa usa ka ulitaw kaysa pamilyado. Pero mas daghan og advantages ang pamilyado kaysa ulitaw. Pero nindot po na nang imuhang na desisyonan pero dili pa man gyud ingon nga mao na gid na ang imong sitwasyon. Malay mo kung moabot ang panahon nga makahuna-huna ka og minyo kay kining kaminyoon wala man ay giapas nga edad, nagdepende ra man na sa imuhang gusto, no? Okay, ato ning basahon pa sani Brad John, maayong gabi. Musta na mo diha? Okay ra ba Brad John? Sa ganito dapitas Biblia. Pangutana man ni. So dili na lang nato usa ni i-insert ka na amay atong padayunan og tubag. Sir, may tungod ni anang bahina, sakto na ang inyuhang pagpahayag nga ang dadon sa atong manunubo sa iyang pagbalik dito sa langit mga buhi. Pero mahitungod ana pod nga ingon nila nga di mahibaw-an og asa ang mga matarong, di masayod ang mga daotan. Unsaon man pagluto sir nga ang mga matarong lutoson man sa daotan, unya ang daotan di man kahibaw matarong og asa, di na nila malutos.
Dagang salamat si pagbasa, sir. Si Rudy di ay ni. Okay, dagang salamat, Brother Rudy, sa imuhang contribution. Nindot na ang imong nahuna ang contribution. Alang sa texter, ang ika-share nako sa imo tukma sa atong panahon karon. Basa ang Isaias 26:20. Okay, ako ama na sa Isaias 26:20. Ha? Pataguon tas Ginoo. Okay, salamat Brother Cesar Ilguera. Unya congratulations nga nadayon na gyud ang inyong bautismo. Good evening to all ya. Condolences to family Velasquez ya nga mipanaw ni adtong miaging adlaw ang ilang breadwinner nga si Kuya Doming Velasquez. Salamat sa pagbasa, Aljim. Okay, dagang salamat Sister Aljim sa info. Onya condolence gyud ay no, suod gid kaayo to nako nga kaila og higala si Doming Velasquez since sa mga ulitaw pa mi until nga nangaminyo na lang, pero una siyang naghimo og pamilya, pero suod gyud kaayo nako, pero wa nako kahibaw, wa ka mag-text Sister Aljim, wa ko kahibawong namatay si Brother Doming Velasquez. Okay, layo ang Bunoy og matag-o Brad, mas duol ang Kananga og Ormoc City. Tunga-tunga man ang barangay Masarayaw sa Kananga og sa Ormoc og diri sa Kambantog. Pwede ra siya diri Kambantog Bien Beltran ni Brad. Okay. Kuane kananang lain na po ning info sa kang Brother Boyak sa iyang pagpangita og simbahan no sa kuan kanana ang Adventist. Okay, salamat Brother Ben Beltran. Okay. Yes, Brad, salamat kaayo kang Brother Cesar Ilguera ni. Napatay basahon. Sir, duna lang ko'y ipangutan. Pangutan naman dili kanana ang dili pa ni nato matagaan o kuaning pangutana no. Kay naamantay gi kuana gipadayunan og tubag nga pangutana. Mayong hapon Brad John sa Ginoo Brad Brad John. Salamat sa Ginoo Brad nadayon na jud ay nabasa tanan ni sa kang Brad Cesar ni nga 7 sila gyud nga na bautismuhan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Cesar. Sir, pangutana gihapon no. Ato na lang ning hunungan di pa magyud ni kini mga pangutana haron. Okay. Sa dili pa si Brother Libby magaiban sad og mga text messages sa iyang cellphone, mas maayo siguro pastor nga imong tan-awon usa na diha ng atong monitoring kung diing nasuras kalibutan ang nagbiyo sa atong mga pinalangga nga tigpaminaw. Okay, salamat Brother John. No, nya may gabi des tong mga higala nga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon. O gingon man sa ato ang mga higalang nagsunod sa ato ang Facebook Live. Ug dinhi sa atong monitor karon, diya atong nakita nakiguba nato sila si John Ray Punay, ang imo kinakusgang bayaw Brother John. Yes, naani ron sa aguho pastor. Niya diya sa feedback nga gihatag nato hinay daw ang atong audio. Sa akong kuan dinhi murag okay ra man ang audio, try ko no diha sa imuhaning headset o sa Brother John kung hinay ba na sa imuha or kay dire sa ko ang gigamit ang cellphone nga radio gyud ni monitor. Kusog man kaayo pastor no, kusog man kaayo sa ato ang headphone sa dial na no sa kuan basig diha na sa inyo ang problema kay dire kusog man dire kay nagtaod man ta dire headphone. Unya kusog man okay klaro man kaayo basig diha ang diferensya siguro sa dial ninyo. Dinhi pod sa to ang mic nga gigamit sa mixer naka-boost man murag okay ra man gyud kaayo niya ang ato pong high level sa mic naka-raise naman pod. Siguro basin sa kuano sa kananaang tuning na diha or sa dial. Palihog lang og tandog. Diha usab si Carl Anthony Bernaldo mao pod ang iyang feedback hinay po daw. Ubay-ubay na ni sila pero dire gyud nagtaod man ta og kuan god, nagtaod man ta og headphone
Kuha magod very clear man kusog man og unsa ning kuan din ha, pero basta diri sa mo okay ra pero diha hinay day. Nya taga economic utro og feedback kay ato namin gining hapit namin gining mahurot ning volume nato sa mixer pero di lang nato ni full kay basig mabasted on nya no. Okay, diyaw sab si SD Adventist diya sab si message, good evening pastor og sa tanang nagtan-aw sa inyong live og sa naminaw mayong naminaw kanatong tanan watching from Mambahaw. Okay, salamat no niya. Diya sab si Ann Kath Away. Yeah, sab si message mayong gabi kuya watching from Manila. Okay, salamat no niya mayong gabi sa tanang taga Manila karon. O niya diya sab si Ma'am Pretty May Simons Australia. Gibawi po niya diri ang feedback ganina pa nako ni nabasa. Diya si message, good evening ninyo mga brothers. Naa may mi-comment niya hinay yung tingog pero diri sa ako kusog man og clear man kayo. Oh yes, Australia nagani na layo no. Sa radyo kuno lagi ang problema ingo si Berjan Ray nga sa radyo daw yung hinay. Sige lang no. Ato na yung tanawon ron taga-ig feedback. Ang nga diya sab si Engineer Arnel Anunciano diya patag nakiguban nato ang gabi. Engineer mayong gabi diya engineer. Ang nga diya sab si message, good evening everyone. Mayong gabi ni mga engineer kauban sa imuhang mga ginikanan o tanang membro sa inyong panimalay. Kauban sab niyo diya sa mga igaga. Klaro man kaayo pastor kay dinay gi ko ani brother Libby, klaro man gyud. Sa ako pong Facebook og sa radio monitor man kong gigamit, okay man kayo. Ano diya sa message si Brother Joseph Kimno, mayong gabi usab diha kaninyo sir, Pastor Joel Tirana og sa tanan nga naminaw karon og sa nagview karon sa live, mayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Ko ni Kristo malipayon pagpaminaw og lahutay og padayon ta igsoon. Salamat sa pagbasa pastor and God bless sa tanan. Niya diya sab si Grisel Lucero, diya sab si message, mayong gabi inyo naminaw mi ni Papa Shem ron si Ila di ay ni sa Camotes. Diya po yung feedback si Brother John Ray. Pastor, hinay good ang sound sa radio, please ko check. Kuha na din ha, kaya diri sa mo, insaktor man, marag diha na sa inyo ha. Gani, dito si Ma'am Pretty May Simon sa Australia, kuhaan ra nila, okay ra. Pero hinay magani gidin ha, siguro. Diri, di ama sa may monitor sa radyo, kusog man diri. Magid ni ka radio. Di ko radyo, kusog diri. Unya, gi-check po ni Brother Libby, diri sa iyahang kuhaan, cellphone mo gapon kusog man pero bihag na hinay tingalig unsa ka ni no di lang ta magkakuan di lang gid ta makadetermine og unsay hinungdan ani pero unsa man na mabati man ka bisag hinay. Ato ko ning basahon ang feedback ni Brother Elmodam Flores kay radyo man iyang gigamit kay messenger private man iyang gi-message. Klaro raman ang tingog mga brad. Okay ron layo na magyud ning kuan. Tuboso Negros na sa cruising Salamanca, Brother Elmodam Flores. Nya layo pero klaro. Di asab si ang gihatag ni comment ni Berjan Ray sa live daw ko no, klaro man na imuha sa mic. Basin siguro kung unsay depekto ani pero okay raman dito sa Tuboso. Sa Tuboso, radyo man sa dong gigamit ni Brother Modam, klaro man, no? Unya, wala rin kita kay bawag unsa na ni gyud kay di magipon ni nato linya may tungod ani kay di man ta mga IT expert na may baw dayon sa mga courses pero Brother Janre IT na sa ni siya pastor. Okay, diya sab si Cirilio Pilicio, diya sab si message, mayong hapon Brad John, Brad Libby, Pastor Merjon, Pastor Joel. Mayong pagtanaw sa Facebook Live dito sa Purok 4, San Isidro, Pilar, Bohol sa mga Pilicio family, Ribuyas family, Butawan family ug tanan nga mga kaprentihan. Dihagikan diri sa Tabuk, Mandawi City, Cebu. Kana may na. So mas may siguro nga inyong i-share no sa inyong mga kaila ning atong programa nga inyo gimonitor aron pud sila makahibaw. Anya diya sab si God Binsig, diya sab sa message diri sa kadauhan Brad Doolra unahan sa Valencia na simbahan sa SDA. Ni magpili na lang ni si kuan dali na lang ni si Brother Boyax makakuha na ng mga palaboy-laboy na tong gibasa sa mga information
Tungod kay taga-dinha man siya, si Brother Voyax na lang magpili og asa siya the nearest church diha sa iyahang nahimutangan sa Masarayaw. Niya diya si Sumpay Ormoc City, sa Ormoc City to nga nag-message no or nag-send sa tuwa diri. Niya diya sab si Inday Lynn, diya sab si message, good eve sa tanan nga naminaw karon, God bless sa program. Niya diya sab si Brother Joseph Kimno, diya sab siya feedback, radio po niya gigamit. Pastor, kusog man diri sa ako salamat kay Brother Joseph. Di magpareha ang feedback, no? Niya diya sab si Nico Del Rio, diya nag-message siya, I'm listening. Diya sab si Arman Barcinas Estrella de Naiga, okay ra pastor, kusog ang audio. Diya sab si Gigi Clavis Fasciol, tuani sa Mindanao, sa Butuan. Diya sab si message, good evening, DYCM family watching from Butuan City. Please greet all our Bible students dinhi sa Kabkabon, Butuan City. Thanks and God bless. Okay, salamat kayo, no? May kayo ng Bible studies Kabkabon, no? Diha ra ko sa bangkiruhan sa una og sa kuan dong bangkiruhan og diha sa Bading, Butuan. Niya diya sab si Pastor Hel Edoloberio nakig-uban nato ron. Diya sab sa message, pahasubo sa pamilyang Velasquez sa kamatayon ni Brad Duming. Okay, salamat sa imong gi-info din ni Pastor. Ilado gipod kaay ni silas Pastor Hill og si Brother Duming kay iya maning naliman pod sa siya pa apil pa na siyang distrito ng Kinatarkan Island. Asod na kang Pastor Jumar kung pwesto na. Niya diya sab si Inday Lynn, klaro man ang signal ninyo Pastor, diri sa Mindanao. Diya sab si Sinyo Moniz Tiquilio or si Bardondon des Tambungon. Good eves Pastor Tirana, Pastor Kabagi, Kuya Libby, Kuya John, kusog man ang tingog ganiha, hinay. Ganiha to kuno. Murag na uli-ulian na tingali na nag-ingong hinay, murag mausad siguro na kay ganina kuno hinay karon kusog na. Mausad siguro na dong ang kuan ganana ang kuan na pod sa uban, kusog na pod tingali na ron sa ila, ganina hinay pod. Diya po feedback si Brother Bibel Masibag, okay raman ang sound niyo Pastor. Sa Biliran province na. Diya sab si Carl Anthony Bernaldo, okay na Pastor, lanog na ang duha ka trumpa. Okay. Nagamit ito siya trumpa ganiha kay siya man ni una nga naghatag og feedback nga hinay daw. Niya diya sab si Grisel Lucero, kusog man dinhi sa mga sa Kagkagan Kamotes. Diya sab si Ma'am Pretty May Simons, ako na magani gihinayan ako iPad kay kusog kayo inyo sounds. Okay, salamat mama. Okay no niya, insist maginis Virgin Ray nga sa FB ra kuno ang kusog sa radyo hinay. Basta kay diyan ay message ni Brother Carl nga kusog na yung trumpa dito. Diya sab si Danilo Akot Mendoza sa Canada, okay ra ang audio video. Diyan ay katapusang feedback ni Virgin Ray. Okay na Pastor, kusog na. Wave lang siguro to sa kawan kay ang transmitter magod kung mo-wave ang hangin murag madaldala man pod no. Madaldala ang signal. Okay, diya sab si Julio Serenio, okay ra man diri sa Manyo Pastor ang radio. Okay ra, salamat kay no. Diya pod si Rosindo sa Panta, good eve Pastor og sa tanan nga naminaw karong orasa. Diya pod si Bipere Relator or si Brother Richard Relator. Good eve kaninyo mga brad. I'm watching. Always God bless us. Okay kayo ang signal. Okay, salamat Brother Relator. Diya sab si Brother Joseph, double man ako adire Pastor. Naminaw ko sa radio og nag-view pod ko sa Facebook Live. Diya po si Brother si Pastor Hill, maayong hapon ninyong upat diha mga buotang radio evangelist, more power and good health. Okay, salamat kay Pastor no. Diya sab sa si Crisanto Tatoy. Diya sab sa message, good evening Pastor, paki-greet ra ko sa tanang SDA sa Gioro. Asam ni dapitang Gioro Brother Crisanto. Okay, sa pagkakaroon mo pa nito nakita sa atong monitor, taas-taas tag naiban nga oras, akong ihatag ang panahon ni mo balik Brother John. Okay, Brother Lady, mas maipod siguro maiban na dahil mga text messages mo sa mga cellphone. Okay, dagan salamat. Salamat Brother Voyax nga sa karon pa lang gani sa iyo pa doon na kay participation nakahimo na ka og maayo nga butang sa imong isigataw des palibot nimo kay ang imong mabati pud na sa uban diha sa palibot kay nagamit ka man di pod og sound system.
Okay, ako gibalik pa rin. Salamat na Brother Libby. Ato ning basahon padayunan tani sa kang Brother Mamer ni, no? Good evening sir, kagabi namati ko by the way si Mamer gihapon ni. Gusto man di ay sa Dios nga buhay ang tao nganong mamatay pa man ang tao kay buhi man di ay ang iyang dadon sa iyang kaharian. Salamat sir. Okay, daghang salamat Brother Mamer o Brother Mamerto sa imong pangutana. Daghan kaayong taong naminaw ron sa atong programa unya naibaw sila. So kagabi atong gipasabot na nga ang kamatayon nga naangkon sa tao tungod na sa sala, no? O sumala sa pamahayag ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12 nga ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang tao nakasalaman. Sigon sa atong gihisgutan o gipasabot gibasa kagabi nga ang kamatayon kabayaran na sa sala, no? For the wages of sin is death, sumala sa Roma 6:23. Tungod niini kung atong tan-awon gyud pag-ayo surion ang Biblia, bisan pa ang tao nahilayo og nahimulag sa Dios tungod sa sala, pero sa gihapon wala sa hingpit ginasalikway ang tao sa Dios. Tungod niya na gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron nga ang tao nga nahilayo sa sabakan sa Dios tungod sa sala, aron ang tao nga mamatay tungod sa sala mapabalik pag-usab ang himaya ug dungog ug kinabuhi nga nawala tungod sa sala. Busa kon atong tan-awon ang Juan 3:16 ug 17 nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Piman kanang punong kinabuhing walay katapusan nagpasabot na nga ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon usa kini ka kinabuhi nga dunay katapusan, dunay utlanan tungod sa sala. Apan pinaagi sa bugtong anak sa Dios nga mao si Hesus nagingon aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kung atong basahon ang 17 gisulti dinhi, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan mahinukman pinaagi kaniya kundi hinuon pagluwas sa kalibutan. Busa tungod niya na mga kaigsunan kog mga kaigalaan, usa kadako nga pribilehiyo alang sa ka tawo nga nahulog sa sala nga wa gid sa Ginoo sa hingpit biyai ang tawo hinunoa gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak nga mao si Hesus aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Sumala sa mga kasaysayan ug mga tagna, Brother Mamer, kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 ngadtos 23, timan gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Mao ni ang gihisgutan sumala sa Mateo 1:18 ngadtos 23 nagingon, og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana sanglit tawo man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-una sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpamalandong siya sa pagbuhat niini tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Sa 21 nagingon, og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki, og siya imong pagangalan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak og usa ka bata nga lalaki. So kini higala pamalandunga og hinuktoki pag-ayo, kinsa maning gipasabot nga birhen nga magasamkon
og magaanak og bata nga lalaki kinsa masad ning ianak nganuman nga kinahanglan man hunahuna og pamalandungon kini. Ang nahisulat hunahuna og pamalandunga ayaw nang gipamalandunga ng gipamulong sa imong mga pangulo dinha nga naglubag lang sa manahisulat sa Biblia. Kung atong basahon tan-awa usa ka birhen magasamkon ug anak usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. Unya kung atong basahon nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Kining bata nga ianak nga si Kristo nga ang iyang ngalan pagatawgon og Emmanuel, nga ang pulong Emmanuel ang buot ipasabot ang kahulugan mao nga ang Dios uban kanato. Karon kinsa maning Diyosa nga uban kanato nga nagpakatao, kanang pulong nagpakatao kay dili gid sa sinugdanan tao pero nagpakatao. Walay lain mao si Ginoong Hesus. Og nga tungod niya na mga kaigsunan sa dinha nga si Ginoong Hesus nagpakatao na niining kalibutan na. Ang uban midawat og mituo kaniya, ang uban pudwa midawat og mituo sa diha sa siya nagpakatao. Wa siya ilha nga siya ang anak sa Dios, wa siya ilhang Dios, wala siya ilha nga Mesiyas, pero dunay midawat mituog miila kaniya mausab ni sa atong kapanahunan ug kaadlawan karon. Unya si Ginoong Hesus sa dinha Brother Mamer nga gilansang siya sa krus na matay ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ayaw huna-hunaa nga ang namatay diha kang Kristo ang iyang pagka-Dios. Kay why Dios o dili matay ang Dios, pero si Kristo duna siya dual nature, a divine nature and a human nature. Busa sa tawhanon niya nga kinabuhi namatay siya, pagkamatay niya nabanhaw siya og unya misaka ngadto sa langit. Nagsaad si Jesus matud pa sumala sa Kahuan 14:1 ngadto 3. Mauning gisgutan Brother Mamer nga kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios og sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang mga puloy-anan. Kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako ug mag-andam og luna alang kaninyo, nga kung makaadto na ako ug makaandam og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. Tungod ni ana wala uyuni sa mga nahisulat og gipasabot sa Biblia kanang mga paghuna-huna ug pagtuo sa uban nga inig kamatay sa tao muadto sa langit o kaya muadto sa laing kalibutan, di na uban nagtuo pagayod nga mo hapit pa didto sa gitawag og purgatorio. Kining mga bahina wala gid na uyuni sa Biblia. Nganuman kay kung ato nang tuuhan, no? Kung ato ginang dawaton kanang huna-huna nga ikamatay sa tao muadto na sa langit, ay lisod man na mahitabo na nga matinuod kung Biblia may atong masihan. Kay si Kristo nagsulti siya muanhi unya mukuha dad-on niya didto. Unya wa pagani makaanhi si Kristo naguna-una na ang tao nga duna nay makaadto. Lisod na wa gani kaadto halos og Manila sa buhi pa. Unya pagmamatay na makaadto na hinuon og langit, makaadto naglaing kalibutan, makaabot na didto sa purgatorio. Kining mga butanga kung sa Tagalog pa isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala naman sapat na pagbabasihan. Dini sa atong gipasabot sa kahanginan higala, dunay sapat nga pagbabasihan, mga butang kana nga nahisulat o gipasabot dinis balaang kasulatan. Si Kristo muanhi siya pagkuha dad-on dito. Muna nga ang iyang dad-on dito, Brother Mamer, dili patay o buhay, kundi tanan buhay, kay ang patay iyang buhayon. Nag-ingod din sa 20, sa Pilipos 3:20, apan kita mga mulupyo sa langit, o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Ganong ginapaabot man, kita mga mulupyo dito sa langit, o ang atong gipaabot ang manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Nagpaabot ganit kang Kristo kay siya'y mukuha, siya'y mudala dito. Karon kung imong basahon ang Hug 14:10 ug 11, ang tao ug mamatay ilubong siya. Siyempre ilubong. Karon sa diha nga ang tao ikalubong ug mamatay siya, mairog ba kaha siya, mabalhin ba sa iyang gilubngan? Dili. Kay kung imong basahon ang Juan 5:28-29 nag-ingon,
Ayaw kamo kahibulong ni kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa paghinukman sa silot. Buti pasabot nga kadtong mga nangamatay wala mairog, wala mabalhin diha sa ilang gilubngan, kaysa pagbalik ni Ginisus sila mamangon diha sa ilang mga lubnganan. Kay kung naadto paglangit, naadtog laing kalibutan o naadtog purgatorio, wa nay mo bangon diha sa ilang mga lubnganan, kay maadto man diay sa langit o maadtog purgatorio o maadtog laing kalibutan human ang tao mamatay. Diin sa atong gibasa, pagabanhawon sa Ginoo ang mga nangamatay, so dili gani mahitabo nga ang patay moidad-on ni Kristo didto sa langit. Matud pa ni Brother Mamer, gusto man lang di ay ang Dios nga buhay ang iyang dad-on sa kaharian nganong mamatay pa man. So nasabtan na ng bahina kay ato nang gipasabot. Wilang gisgutan ni Apostol Pablo sumalas ng Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16 ug 17 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni siya og first resurrection, kay ang Biblia nagtug-an, nagsulti, nagpasabot, nagtudlo og adunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Din ang unang pagabanhawon ang mga matarong, unya ang ikaduhang banhawon ang mga daotan after 1,000 years nga gitawag millennium o kon millennium. Din sa atong gibasa nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Meaning nga sa pagbalik gani ni Kristo, nagpabilin ang tao diha sa iyang nahimutanga, diha sa iyang gilubngan. Sa pagbalik ni Kristo, uban ang mga manulunda sa langit, sila mamangon. Unya kung atong basahon ang 17 nag-ingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Kay nga naman, pag-abot ni Kristo, dili mang tanang tao patay na amampoy buhay. Musa pag-abot ni Kristo, pagbalik ni Kristo, ang mga nangamatay, mga banhaw sila, mga buhi, ug naapoy naagtang buhi, nag-ingon sa 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgaon ngadtos mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo dihas kahanginan, sa ingon nini magapag-iuban na kita sa tanang panahon. Kanang pulong nga kung kitang mga buhi pa mahabilin, pagasakgaon ngadtos mga panganod uban kanila, ang buti pasabot uban kanila gani kadtong mga nangamatay nga gibanhaw, gibuhi. Mao ni Brother Mamer nga wala lagi patay igani ni Kristo nga dad-on niya ditog langit, kundi kadtong patay iyang banhaon, iyang buhion. Pero kining lawasa kung maabtan man sa Ginoong buhi pa o kaya patay na, naabtan ni Ginoo, dili pud ni mao ang kahamtangan sa atong lawas nga pagadad-on didto sa langit, nganuman madunot og mamatay may katapusan maneh. Tungod ni ana ilisan kini sa Ginoo. Pamatiin ninyo sumala sa Nahunang Korinto kapitulo 15 versikulo 50 hangtod sa 53 nagingon, isulti ko kaninyo mga igsuon nga ang unod og dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, ug ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Ani akaron isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik ni Kristo, dili lagi tanan patay na ay buhay, pero ang tanan mausab. Sa unsa nga kahamtangan ang pagkausab? Pamatian ninyo sunod nga bersikulo, nagingon, sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon og ang mga patay, pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. So ingon ni Brother Mamer, uban sa nang naminaw karon, pagbalik ni Kristo walay patay iyang dad-on sa langit, tungod kay ang mga patay iyang banhaon, iyang buhion. Nagingon sa 53, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. So ingon ni ana Brother Mamer, ang kahimtangan dinhi og sa diha nga ang tawo makaangko na sa kinabuhi nga wala nay kamatayon, walay pagkadunot,
mauna ning panahuna nga matuman na ang gimithi sa mga tanang nangalagad sa Ginoo ang pag-adto og langit. Pamatiin ninyo sumala sa gihisgutan sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Busa baka kanang doktrina ug pagtuo nga ang mga dautan dili masayod kun asa ang mga matarong tungod kay i-secret rapture. No, walay suporta og gipasabot ana sa Biblia. Sa diha nga ang mga matarong mubiya na niining kalibutan na masayod ang mga dautan kay sila magatan-aw man. Pamatiin ninyo kay balikan ko ning gihisgutan sa Pinadayag 11:12. Unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Buti pasabot nga ang mga dautan magsaksi, masayod sila nga ang mga matarong gidala didto sa langit nga sinapuang sa mga panganod. Maingon nga sa pagbalik ni Kristo, siya pod sinapuang sa mga panganod ug siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. So ingon ini ang gipasabot Brother Mamer og tanang naminaw karon. Well, tan-aw ha, ang mga dautan magtan-aw sila sa mga matarong nga gisapuang sa mga panganod paingon sa langit. Well, dinhita aning puntuha, Brother Mamer, ugma sa gabi, ato nga ipadayo na pod paghisgot kung kinsa man gyud o unsa may taras o kinaiya o batasan o pagkinabuhi sa tao karon dinhi ining kalibutan na nga dili makaadto og langit. Busa ugma ipadayo nato ni timan-i nga niat ta dinhi sa punto nga ang mga dautan na nagtan-aw sa mga matarong nga gisapwang sila dala sa mga panganod paingon sa langit. So ugma atong susihon kung unsa may kinaiya o pagkinabuhi tara sa tao nga dili makaadto og langit kay ang mga dautan ang ilang kaaway na nagtan-aw man sila nga nagsaka sinapuang sa panganod paingon sa langit. Brother Mamir, mga panghinaot nga unta nasabtan nimo ang pulong sa Ginoo ugma sa gabii atong padayunan ni paghisgot kung unsa man nga mga tarasa kinaiya sa tao ang dili makasulod didto sa gingharian sa langit. Mabuhay ka, Brother Mamer, uban sa tanang mga naminaw karon around the world. Okay, Pastor, sa dili pa matagaan yung dugang pa ang pagpasabot kini mga puntua kang Brother Mamer ngadto sa tanan ng naminaw ipalihog ra gugugli di astong monitor kay basi mo reload na pod hinuon ni karon. Okay, salamat Brother Jono. Salamat sa atong mga viewers nga nagpadayon sa pagsunod nato bisan og ni aop tag kadali kay ni kuha natong signal pero nabalik raman. Diya karon nakig-uba nato sila si Pia So. Ato sa ningon basa diya atong mga naka-view nga diya sa Picas tab. Diya kuha ni sila kabuk 38. Diya karon nakig-uba nato si Ma'am Rutsini Linganay sa Tabogon. Diya sab si Engineer Anciano Arnel Anciano sa Patag. Diya sab si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Diya sab si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. Florida Amores Sigarino. Diya sab si Mylene Dignos. Danilo Akot Mendoza sa Canada. Elizabeth Tonyakaw Nidia sa Libaong. Inday Lynn Lubilio Masibag. Risi Joy Tikilio Mata sa Tambungon. Arman Barcinas Estrella de Naiga, John Ray Ponay, Gad Binsing Rio Likigan, Sara Katampatan, Elaine Corpus, Nimrod Baring, Reynold Roth, Carl Anthony Bernaldo, Diding Muende Pangandoyon, Jonel Silat Silagan, Alan Dihito, Mary Bakiran, Dina Eduardo Fortiza, PG Colastre, Senyo Muñiz Tiquillo or Brother Dondon, Julio Serino, Ax Giral, Vincent Etorma Bistar, Ann Cathaway, Leslie De La Cruz, Jenuel Ramirez Luchabes, Lasco Anabel Johansson, Nico Del Rio, Winky Lucero, Esther Lubitania Mulihon, unya diasab si Pia So.
O niya dinhi sa atong pikas nga tab diya karon nakiguban si Dina Eduardo Fortiza diya say message malinaw dito sa Mindoro. Talakayan nyo. Magandang hapon po sa inyo. Okay, salamat. Maraming no? salamat sa lahat ng taga Mindoro nakikinig ng ating programa. So Tagalog din dyan sa Mindoro. Sister, sana naman lagi kang magbigay sa amin ng informasyon dyan sa sa Mindoro. Salamat sa inyong pagkikinig ng ating programa. O niya diya sab si God Binsing diya sab siya contribution unang Korinto 15 56 ngadto sa 57 46 siguro ni 56 ang ikot sa kamatayon mao ang sala og ang gahom sa sala mao ang kasuguan apan salamat sa Dios nga mao ang naghatag kanato sa kadaugan pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, salamat kay sa contribution ni ma'am. Diya pag-isumpay isang message. Great lang ko Brad sa akong amahan nga si Engineer Junaldo Binsing and family diha sa Isabelite nga usa pod ka radio evangelist. Okay, salamat kay no. Diya pa isumpay siya nga contribution. Unsay ikasulti ninyo aning pangutana din unang hari 17 21 ngadto 22 Ecclesiastes 12:7 og unang Samuel 18:7 ngadto 15 parte kini sa mga kalag o espiritu. Kanang Ecclesiastes 12:7 mao na ang formula sa diha nga mamatay ang tao. Mabuwag na ang abog og ang espiritu nga sa dihang nagkuyog na sila mao na gitawag og kalag. Kay ang gininhawa og ang abog giplasan og gininhawa sa kinabuhi nahimong kalag nga may kinabuhi no. Unya sa diha nga mamatay na mabaliktad ra pod gikan sa pagkakalag mainusan og ginhawa sa kinabuhi nahimo na pong abog. Okay diya pagyod si J. Bert Paradero Particio diya sab si Mary Bakeran watching from Manila. Diya sa message si Ma'am Ruchine, good evening ninyong upat mga gwapo. Ay, salamat in town. Nagwapo naging taon ko. Napil ko sa upat. Dili sala ang pagsultis tinuod especially for you, Pastor. Okay, og sa tanang tigpaminaw, palihog ko great sa Itulias family, sila Auntie Mimi og Tiyo Timo nga mga avid listeners ani nga programa labi na gyud ni Rosindo or Talia Sindoboy nga nag-birthday karong adlaw. Salamat sa pagbasa. Oy, happy birthday, Sindoboy. Niya diya sab si Brother Joseph Kimno, igsoon kon ang kamatayon o kalaglagan naagyod na sa usa ka tawo apan ang kaluwasan naa sa Ginoo. Kay ingon man god niini kung ikaw naa pa dinhi sa kalibutan nagkinabuhi ka sa dili maayo. Maayo hukman gyud sa Ginoo. Ilabi na nga mo rebuilde ka sa kasuguan o kabalaoran sa Dios samot ng hukman gyud kay sala mana igsoon. Mawitaw ningon ang Ginoo ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Roma 6:23. Mao na igsoon. God bless ug salamat sa pagbasa Pastor. Kaya sa message si God Binsing Hub 33:25. Palihog lang kog basa diha sa inyuhang mga tagsa-tagsa kapanimalay kay kuwang atong time no. Kaya sab si Pia so paki-greet ko Pastor sa Kaayon family sa Kinawahan. Mayong gabi sa tanang taga Kinawahan usab. Okay, muhatag kog dugang gamay lang gyud kayo kay hapit naman mapupos atong time kung maghisgot pagluwas sa Dios niya ng mga tao higala ang dalon ngadto sa langit tanan gyud buhi. Ato nang mabasa sa daghang mga tekstos Biblia pero akong taga ihatag nimo karon ang unang Korinto 15:51 ngadto sa 53. Inigbalik sa atong buhi nga Dios ang tanan nga mga buhi nga nahabilin kay di man tanan patay maabdan sa Ginoo. Ang buhi nga nahabilin mga higala sa usa ka pagpamilok mga usab ang mga lawas katong lawas nga madunoton ra, lawas nga mamatay ra, pagailisan og lawas nga di na madunot og di na sab mamatay. Unya katong mga naabdan sa Ginoo nga mga matarong nga nangamatay banhawon sa Ginoo higala. Unya magdungan ang mga gibanhaw nga gikan sa nangamatay, gibanhaw na himo ng buhi, og ang mga buhi nga nailisdan og bag-ong lawas magdungan sa pagsaka ngadto sa langit mga higala ubos o sa kamando sa Ginoo nga nagaingon saka kamo ngari.
So mao na higala no ang sistema sa pagluwas. So akong ihatag ang dugang panahon sa nagsunod, Brother Merjon. Okay, padayon tayo sunahan. Okay, ang pangutana mga higala nagtutuyok diya bahin sa kamatayon, no? Kay diya may suka diyan pangutana adtong gihisgutan niyang naghisgot siya mahitungod sa patay o buhi dalhon nga tos Ni langit. Hesukristo dito sa iyang gingharian. Dalhon siya ginharian patay o buhi. Mga ato mga buhi kay ang nangamatay nga mga matarong buhion una dalhon dito sa langit. Mao na nga bintaha bitaw gyud nga magkinabuhi ta nga matarong samtang mga buhi pa ta. Kay ang kamatayon maoy kawatan sa atong kinabuhi. Ug wa ta nasayod mga higala kung kanusa bawia ang atong kinabuhi. Mao bitaw hinungdan nga kung ato bitang basahon dinhi ang nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 14 o niya versikulo 13. Ato ning basahon, nag-ingon dinhi ang balaang kasulatan, og nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon, isulat mo kini, bulahan ang mga tao, bulahan ang mga mamatay nga sukad karon nga matay diha kang Kristo. Bulahan gayud nag-ingon ang Espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ang ilang mabinuhatan mukuyog man kanila. Munay nakabintaha manghigala sa usa ka tawo nga namatay diha kang Kristo. Sa uban nga version naghisgot bulahan ang tawo nga namatay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ang delikado gyud higalag namatay ta nga wa ta diha sa eksakto nga pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang mga tawo nga nangamatay diha sa hustong pag-alagad sa Ginoo, o niya namatay siya, aduna siya paglaom. Nga naman Salamat, Brother Lebeno. Niya, sa dili pa tamo ato sunahan, dahil message si Brother El Modam Flores. Brad John, taod-taod nga mga minglabay gabi nga wala ko katanaw sa live tungod kay nahutdan ako og load pero kanunay lang ko gasunod sa radio. O niya, diya sab si God Binsing, diya sab siya message ikaduhang Korinto 5:10 kay kinahanglan kitang tanan mga tubang raon niya sa hukmanan sa Dios og magahatag og husay sumala sa nabuhat sa atong lawas, maayo man o daotan ang mga patay og buhi nga mga daotan banahon aron muatubang sa hukmanan kay gitagana na sila sa adlaw sa ting ihaw. Santiago 5:5. So wa naman tay mga higala, ania ang atong theme song. Okay, mga higala, mag-ambor ka pa. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni mga nagapamati mo sangko sila sa gugmas pagsunod sa pag-alagad nga kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.